Iliway abasi para sa News 5 Bisaya. Nahibulong si ako Bicol Representative Zaldi Ko, human masangpit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang iyang ngalan kalabot sa mga flood control project nga walay klaro nga detalye kung unsa iyang kalabutan. Iyang gipaluyuhan nga wala siya'y kalapasan og mipahayag nga andam siyang motubag sa hustong ahensya kung adunay tukmang basihanan ang maong pasangil. Dugang paniya, adunay plano nga pagtukod og usa ka independent body aron mosusi sa mga proyekto, di imposible nga apil si Mayor Magalong. Apan ni-question niya ang pagkabalanse sa investigasyon sanglit wala pa kani magsugod apan nagsugod na si Magalong sa pagpanghisgot sa media bahin sa issue ug sa iyang giingo nga kalambigitan nga giangkla lamang sa hungihong ug wala pay lig-on nga ebidensya. Nagpagawas og statement si Ko sa mga pasangil bato kaniya sa Senate hearing. Iyang gihulagway nga walay basihanan, hungihong o politikadong motibo ang mga pasangil aron paalis ngawon ang hunahuna sa publiko. Ang maong pasangil mitumaw sa joint affidavit sa magtiayon nga Curly ug Sara Diskaya nga nag-ingon nga gigamit ang mga ngalan sa mga kongresista kalabot sa komisyon sa proyekto. Gipunting pod ni Ko nga ang 2025 General Appropriations Act mitunob sa hustong proseso sa Kongreso, giaprobahan sa upper ug lower chamber ug gipirmahan ni President Bongbong Marcos nga nagveto pa sa pipila ka probisyon ug mihuktan sa pondo alang sa uban nga mga proyekto. Iyang gidugang nga ang legalidad sa 2025 GAA karon gisumiter sa Korte Suprema ug Office of the Ombudsman busa dili siya makahatag pa og dugang komento gawas kung kini ipangayo sa korte. Kini sa labang atong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.